Manang Lila, alaan ako nakatulong iji balayo. Ure basit lati sweldo kon. Alan, panggatang lang iti diaper ti anak ko, manang. Ha? Ala, adapay mo tay babaunan mi ije balay, Camille. Kat ura yan Dua kami napagbalinan nyo ababaunan nyo, manang. Ay, ala, awagan kanto. Takasaritak pay ati asawa. Narigat mo't no siya klaang ti agdisdesisyon iti dayta. Makikuyog ak kumakan kan nga agpasyudad, manang. Ay, agsarita kami pa iti asawa, kunakmet. Yawag kuntuken ka, ti mapagsaritaan mi. Sige nga rod, manang. Aywan, ikanak mga rod iti panggatas kan pangdaya per ti anak ko, please. Adtoy, pasensya kan atan ni. Inikak datatang ken nanang, iswa day talat na batin. Ay, dakkalabanag dahito yan, manang. Sangaribo ko naman. Thank you, manang. Nanang, inikan na kayo ni manang iti kwartayo. Saan? Wine, apay aya. Kaano kayo ang makitsenda ngay? Ilakaman yung tuman iti diaper kan gatas ti apo ko yaw. No, inikan na kan sama at ni manang mo. Kaslada mo inyawat na keng kaakwarta. Manumula dayjay ngay, sang-sanga gasaut. Naibus ka no ti kwartana, taintad na kada kayo kan ni tatang. Malaala nga raw. Nagumatangak to, no agpaili ak anak ka. Patpatsem ba't na diyang anak mo? At no nakitak diyay intad ni Lila kwartana, sangaribaw. Anya? Kunana sa nga gasaw. Sangaribo nga raod. Patpatsem to matamin ngay bagana. Kat amom lang arunay nga daululbod na diyang anak ta. Ay, oo na yun dayjay akamel. Kita katrimwarmanan, hindi ada kwartana. Napanan naman nga tan kaumaliumain. Ay kita mumlatan napan man siguro ni tayan nagitay pada na sumusok-sok iti baraha. Ay, anyan dayjay akamel. Saan nga balbalaw? Adala nga ron anak nan. Natangkin mo ti ulo na no mabagbagaan. Isu pa iti makaungat no kwa. Agduma da iti ugali ka ni manang na alila. Nasingsingpet nga adayo ni Lila ngam ni Camel. Talaga kasta dagiti agkakabsat. Saan nga agpapada ti ugali da? Adalata nagdumaan da. Una ngam nakaraw na niya Camel. Natangkan ti ulo na. Di naamaw ti maanawa. Ket sika alam ti kabsat mo diti balay. Tapno ada kadwa ni Nana Sally. Ay kat, awagak nga ro na ti kabsat ko. Nagtagulit mo't ngamin. Chat at chat kanyak. Ket ayabam nga roden Malangarod. Sana bale. Tana ko na namit nga uray manulat itid ko ken ko na. Basta ada ka no pang diaper ken paggatas ti anak na. Ay ket sweldoan talatay ti kas iti sweldo ni Nana Sally, Tulong tan ken ko na reta bakay. Nay, Camel. Agsingsingpot kay di balay da manang mo Di mo istresan di kabusat mo ijay. Ape ko mga istrisa ngay. Mapangko nga rod tulungan. Kasano ko mga istrisa. Ay na, mo da kan. Ato yan. Kayong paalam at walyam kami. Ala, idisuyo lat taditan ta isimpak pa nagiti balon na kabadok. Wano jak nga tagbalo na ni tibadok ta dumawat aklangan kini manang Lila itibado na. Ay, mga lakalatan itibado. Tapno sigurado. Di ka man nagpapaaram dyan Ang mga numadamdam sumangpet ka amasikog manan. Kano makasapulak iti lalaki ang mangikasar kanyak nga, di mayat. Tapno aday bilang ti anak ko nga mana. Trabaho ti papanambi di syudad, wano lalaki. Katrabaho Anak ko, ijampay laang ti makinobyaw. Tanay, basit pay laang ti anak mo. Kanamangan, no makatumpong ka iti parumpado a lalaki. Isu nga agtanang ka, Di ka man nagdardarasudo sa inanakaw. Wan ka di, unay kayong naya. Agsinumbangir matalapayag ko ti marangrang kada kayo.
Panawan dak dito yan. Tapno makaimpake ka na imbag. Ag tinulong kayon kanina na Seli iti trabaho dito'y balay, Camille, wen? Wen manang, anya trabaho ngay. Agdalos ken aglaba ti aramidem. Tanina na Seli latan ti agluto. Ngam tulungang mutlaang nga aginaw no kwawan. Ni, adon sa mo ti trabaho kun ngam isaw. Bakit ni Nana Seli? Konsiderasyon mo latakin kwanan, ah? Sana bale. Tan ako na ni bayaw mo nga ipadami ti sweldom ken ni Nana Seli. Ay, agyaman ak nga rod amanang. Dakkel atulong kanyak day tatani. Awan kadwa ka mang biyag iti anak ko. Kakaasi akmat. Di mo sawan ti kasta, taubing kapay. Adu pa'y ti mabalin ang mapasamak iti biyag mo. Nulakit di, tanagagat ka ngagtrabaho, mapapintas mo tulat ti biyag mo, ading ko. Bakit? Ayan ba? Bakit? Mapay aya, daan aramid, ijay likod ka Diyak, maawatan si Rick na bakit? Maulawak. Nasakit yung ulok. Matayag sa... Ay, Saus! Aglingot kamutan iti nagdadakal lakay. Anyat mapasbasamakin kan. Ay, lakay! Ay! Umay ka ta mapantalangan ni hospital! Hello, Nanang! Hello, anak ko! Ay na! Adda kami dito'y ospital ita! Nagatake ni Tatang Yaw! Anya? Kumusta ni Tatang? Ay, kastoy Saan unay makagaraw? Naimbag na itaray adagos dito'y ospital. Ibagam kan ni Kamel, taagawid pa'y laang tanay. Awan mangaw awer iti anak na. Imbatik lang amin kun ni auntie yung nga imay jay anak na. Anya? Ay, sige nanang. Sapay, jak makalangan iti trabaho. Iso ani pay lang arod kamil ti agawid. Sana bale, taikak iti kwarta abus-busen nyo dita ospital, nanang. Anya matan, agbiyahe akmanan. Makapasadot agbiyahe. Kat anya nga rod ngay, talaga akas ta aading ko. Apay, di ka maasyan kan ni Tatang? Kan iti anak mo? Alang nga rod agawid ak no kasta ti kunayo. Mangtedak iti kwarta abus-busen dananang iti ospital, ading. Itid mo kadakwa dawan. Wen manang. Adto iti 5,000 a pesos. Day talat adda a kwarta ita. Nayunak to no agsweldo ak. Sige nga rod agrubwata kun tagbiyahe ak nga agawid. Ayan ti kwarta nga impaw it ni Manang Mau. Amangan nga minuag kurang jay kwarta mi ken ni Tatang Mau. Di kay makaururay. Kasangsang pada tao ngam kwarta dagos ti bagbagayo. Agsubli ak mo lang nga minadagos ijay ospital anak ko. Atoy. 2,000 lat impawit na, taday talakanot kwarta na. Malak nga raw. Isupay ang mainayon iti gastuson jay amam. Malala. Ingkaalaan nun, ti anak mo, ijay ayan daan tem. Tayawid mo dituyan. Sige nanang, tadapapanan mi. Nay, papanan nyo manan. Di mo manan ibulakbol, ti anak mo. Tila man papapanan yawn. Di talaang mag. Di kam umadayo. Ikuyog mo manan, ijay sugalanan. Mabit kami lang mat. Pagpaspasyaran mi matan na. Hello, Camille. Kumusta ni Tatang? Mayaten manang, nakarwanan ni sa ospital. Sana una makapagnangam dirit sumulat at panagsauna. Medyo marigatan labas si tamag na. Ala, tulungan pa'y laida ditawan. Uray di ka pa'y lang arod umay dito'y ading ko. Adama ni nanang ang mga sikaso ka ni Tatang. Agsubliak di tamanang. Anya? Ala, sino nga iti kadwa ni nanang ang mga sikaso iti amata? Ken iti anak mo? Ikuyog ko na anak ko di tabalayaw. Anya?
Alan amanang, maburing ak ditoy. Alan, ikuyog kong anak ko. Sana bali ta makatrabaho ak mula ta nga uri kadwak ni baby. Ala nga Rod, sikati makaam mo. Basta agpakada ka na imbag kadananang kentatang, wan. Kasano nga ron na makatrabaho ni Camille katin kuyog na matang jay anak na anak pa syudad. Agpilit mo't nga agsubli, jay. Kan impakada na kanaw kan ni manang na. Nga ikuyog nan jay anak na. Talaga ano anya timbaga na, isulatan ti masursurat. Garud sa bagay, ada ni manang na amang bantay kan ko ada ijay. Patsik adi na baybayan jay kabsat na. Nana Sally, tumulong ka matangag dalos. Day tamo laglut-luto tar aramida mon. Siya amin tagdalos ka naglaba. Hey, sana ya nga da nagsasaritaan tayo kadaman ng mabalasang kaw. Asyak ti makamong agluto ka naginaw. Si kamot ti nakatuka iti panagdalos kan panaglaba. Marigatan akong atan ang dati anak kong asikaswag. Isa makitinulong ka mata. Ay, nala. Agtrabaho ka nga rodan. Tasyak pa'y lati mga wawiri ti anak mo. Di nakakayat ti anak ko. Si kalatan tagdalos taw awirok ti anak ko. Sana balay, nakalaba akon. Malang arod balasang ko. Manang Lila, pasensya Diyak pa'y lang makatulong iti trabaho dito'y balay tani. Napambar mo ti anak ko. Iso apakibagantuman ka ni Nana Sally. Tayson ti makamong aglaba ka nagdalos dito'y balay. Sana bale, sana ko ngagpasweldo manang. Ti importante, libre ti kanan may iti anak ko dito'y. Uray tumulong ak tulatan nga agin no ko Sige. Ngamni, kita numawayaan ka. Nukas jay anak katurog ti anak mo. Gundawayam mo't ti mang tulong ka ni Nana Sally. Takaasi mo't. Wun manang. Pag-eskwelan ti anak ti kabsat mo, Lila. Pag-eskwelaan na nga. Dito yun ta isuntumot lang nga adada ditoy. Dimot kayat ni Camille ti agawid ije probinsya. Ay katuwa na. Tulungan ta ti kabsat mo, takasimat. Ayun nga Rod. Agyaman nak Erwin ngamin nakasingsingpet kan man nakaawat ka. Ay napakit. Basit la abanag dagita kanyak. Kabayatan ti kawan pala trabaho ti kabsat mo. Pagadalan ta ti anak na. Nana Sally, aglaba ka kadiita? Inton bigat ti schedule ko nga aglaba Camille. Agdalusak ngamin ita. Anya? Agdayamat kasta. Dapat, everyday ka nga aglaba. Pakilabam ko matikawas mi iti anak ko tani busy ak. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Mala, irwarmon dagiti kawas mo. Iraman kun to alabaanin ton bigat. Rumuarak ko mamanang, tay nakmanan nagsapul iti trabaho. Ngam naibusin ti kwartang intad mo kanyak. Manuti ka sa pulam aya, Camille. Uray 2,000 ko mata ni, nagastos mo ti rumor manang. Kan igatang kumuta na itigatas ti anak ko ti daduma. Sa nga ribo pa'y lati maitid ko. Siyaktong ti gumatang itigatas, Camille. Ang apay, aging gaita, awan pa'y nasa pulam at trabaho? Awan pa'y nga ron manang. Nagrigat mo tagbirok iti trabaho no kasto yung awan na ilipas sa kurso. Tulungam latan ni Nana Sally dito'y balay. Total, saanan ang masapul nga aw-awirin ti anak mo? Basta agsapul ak iti pagtrabaho ak manang. Saan ko alin niya ti para balay? Hello, Camille. Kumusta kayo ditan? Nakasapul kan iti trabaho? Saan na masapul nga agsapul ak iti trabaho nanang? Uray tadama ni manang amang tutulong kada kaming agina. Anya? Ay saus, apay, di ka mabain iti kabsat mo. Agtrabaho ka mo tamakitinulong ka anak ko. Kat tumultulong ak mga gininaw.
Pasaray agwali isak pa no daduma. Kahit umdas nga rod dayta nga itulong mo. Agtrabaho ka di mo ipanamnama amin kun ni manang mau ti panagadal ti anak mau. Awan nga rod master kan. Jakmet kaya ti babaw nun ta nagrigat. Ay, opisina ko mati kayat ko pagtrabahuan. Ngamawan mo na ilupas ko. Kauray sales lady ti tan-ano isaw. Masadutak nga rod. Makabanong ti ka sa trabaho. Sige nanang, bye. Ay mabit lang. Hello. Na inidupnan. Pag dinata ka man, Camille. Saan nga mo damanang kung adan nobyok, Darren? Ang mga noong tandak. Apay, ipalobos mo nga ron. Adan bukod mo apanonot. Apay, paritanda ka ang makinobyo, kasta ka di. Ay, kwa. Ag tinatan. Sumaronon tong di kasar. Agor nung tapay. Pag naadanta kumangay, ada ka di balay mo apag naadanta? Oray di probinsya. Ngam, kaya ti agawi di jay. Dito yung syudad, ti pagyananta. Kat, anya nga rod ngay. Ada nga rod boarding house mo? Awa na, to, makipagnanayadak lang iti balay ti gayam ko. Kat pagyananta nga rod ngay? Dakkel samat di balay ti kapsat mo, di makipagnad tayo jayan. Ha? Ay, padasek to ang ipakaday ti kabsat ko no umanugot. Di mo ni pakada, basta isangput naklat tayo jayan. Tapno awanin maramidan na. Anya? Alang nga rod agawid tan ije balay damanang. Total, nasingput-mut kanyak ti kabsat ko. Dinak mo ilamatiis day jay no agriga ta. Camille, awamot siguro ti makunam kanya. Pinagnaid kayon itinobyom dito'y balay. Ang apay ngay nga aging gaita, di mo't agtrabaho tinobyo mon. Awang mo ngamin masapulan na trabaho manang. Uray kumano, tumulong kayo iti trabaho dito'y balay. Kaasimot ni Nana Sally, nanayunan pa yun ti asikaswan na dito'y balay. Kat tumultulong ak mga gininaw. Agluto ak pa'y no daduma. Ladingitek Camille, ngam tangay addan ka din nam alalaki, nasaysayaat no lumasin kayon. Ha? Ay, awan ang mumi ang papanan mi manang. Agsapol kayo, iti pagabangan nyo. Tapno mapilitan kayong agsapol iti trabaho yo. Tapagbayad yo iti abang yo. Kunak man no napatagak kan kakabsat ko. Apay nga kasta kamutan. Saan apan ang ibuy-buy ading ko? Ngam adun tinaitulong ko ken ka. Anyat kayat mo? Agnanayon latan na kasta? Amang namnama ka iti itulong mi ken ka? Kasanon nooan kami? Kasanon ti biyagyo nga agina? Sadyay nakirelasyon istambay pa'y. So pasensya kan, hanggang nasaysayaat no lumasin kayon, Camille. Lumasin di lumasin. Tandaan nam dito yung araramidam itamanang Ti panang papapanaw mo kanya kakabsat mo. Awan asim. Manipo dita. Saan ta nagkit kita? Ay, nabangaran akpay di awanan da Camille dito'y balay lila. Ay Nana Sally, pasensya kayon, Juan. Itaak lang amin anaikan iti turod amang papanaw iti kabsat ko. Diyak ngamin kaya ti naramid na. Ti panangisangput na iti lalaki dito'y balay. Ay, katimaday. Di damo ti makitinulong iti trabaho dito'y. Sapay nagrawat ginubyo na. Sa numalpasamangan, panawan na latan ti panganan na iti lamisaan. Ay, nalala, sana bali taawandan nana. Tapno makarik na da iti rigat. Ay, agpursigida ang agsapol iti trabaho da. Kordamon, Camille. Kurang tininom ko. Anya kamutan? Amom ngawan makukwartak, dawatan nak. Pangala ako may ti kwartak ngay. Manawag mo lang aro na. Aw magayang may tun mo wartak.
Papanam ka, Rabin. Ang subliya kita ng tibarkadag. Naimbagi dyan, talimbring inom. Kasamlata ka na yunan. Awan lang arot trabaho mon. Artag ka pa'y. Sumanaw ka man. Ita ka man lang. Sige, pumanaw ka lang. O ready ka ng subsuble? Camille, ala, nakalagip kayo mo't malala. Sumrek kayo, itika na ka. Agyaman ak manang. Sorry manang. Amo ka na sa tirik na mitikal labas gapoy timbagbagakken ka. Aklunak ngay didamo. Nasakit tinakam ko. Gapoy ti panang papanaw mo kada kami. Ngamita, namiris kong tibidot ko manang. Kat, kumusta kayo ni Tinobyom? Awanan. Pinanawan da kamin. Ngam okay lang, tumulaang. Okay, anya ti planom itaading ko. Agpatulong ako mamanan kan kamanang. Taaga brodak. Ha? Agbayad ak tumutlaang no maka-brodak manang. Sige, sige. Ikan ka pa'y iti may sa atyansam, Camille. Kasanong ti anak mo? Ibatik ka da kayon amanang. Da kayon kanimanong ti pangital kakenkwana. O sige, makaamu ka, Camille. Lakay, agdalus ta dito'y balay. Tagawid ka nun ni Camille manipod abroad. Ha? Kasta ya. Kaano ka na? Jak amaw. Basta kunada nga italawas. Agkukuyog da kadalila nga agawid dito'y probinsya. Ay na. Nagsaya atay na. Nay, nadalugan na nagsardang itibatog bakay. Ay, huwag nagpaisaw. Umay kalakay. Inta kitaan no asino dagita. Hello, Tatang, Nanang. How are you? Ay. Hello. Hello, Tom. Ay, asino to'y kadwayo a puriner lila, Camille. Ay, nobyo ni Camille, nanang. Anya, ay kastaya. Apaya di mo imbagbag ang adagayang puriner a nobyo, anak kaw. Wala, tapno masorpresa kayo nanang. Nagawid ni Jan dito Pilipinas to may nakano pakasaran. Tapno mayawid na kiji pagilyanda. Anya! Ay na! Mayat. Nagsaya atin. Ay na, kamaudyanan na. Maisim pa mo laangan tibiyag mo, anak kaw. Nakasapol ka mo laangan iti talaga para ken ka. Wen nga rod nanang. Jakmat ni namnama ti kas ti agasat ko. Nakaragrag sakak. Takas ka ni Jan ti impay ti Diyos kanyak. Nakasingsing putlaunay kanyak. Kada kami iti anak ko. Ay, kat. Oray da kami, anak ka. Ay, maragsakan kami para ken ka. Malaala, sapay ko taag na nayunan ti kinaragsakyaw, anak ka. Danuman, Flora. Mabit lang nanang. Adoy, ala, uminom kayon. Inday pa check upin at tani nakaroon tauyak yun. Ay, check up. Gastos lang, dayta. Kasano nga ron nga gimbag kayo nga, no di kag pa check up. Flora, mangipaburak to man iti oregano. Tayo suti lumag. May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyak ni nanang. Hintay agpa doktor, kuyogang kayo. Iyag mo ti pagpadoktor ka na siya akong timapaan. Uray siyak, itad mo ti pagpadoktor ko ta siyak ti mapan, tanay, at dapay trabaho, Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan? Uwan, na talaga ya.
Napigsaak mat nga oray adu tirik-rik na. Uray siya, makawayasak. Mala, agkuyog kay nga rodan ama pa nagpa-check up. Tapno dya ko naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kan iti papanam, tamapanak meten iti papanak. Huwag susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta, ginudwak tinted ni Flora apagpa-check up ta. At adun sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. Sa ismil jay inted na. Alang araw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamit lang agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agtek sakto, wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rodan ba kahit Inakpay agpakukuken agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si Kangay. inakpat agpaputis pa, kun agpamasahay. Nay, Karto di kag babae. Amangan no adda chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay. Chicks nga ipagpagamay. Dapay lang mangayat kanyak ayak at lakayaan na kaon. Alakit na mapantan. Agsina talituyan. Awan trabaho mita, Flora. At dala kay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Ta mapanak matan itayang tinegosyo ta. Aywan. Gimat ko naman na pan nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasa padarim war. Binaon ko idama pa nagpa-check up, tanay umanuyok damatan. Di damat inala dagiti Cardite Clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit dama record da iji clinic ti Dr. Dan. Intun maminsan, kuyugam ida no kas di mapandag pa-check up. Tanay, kasla saan damat nga agim imbag. Ay, nairanama nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugak to idan ano follow-up check-up damanan. Nakabaybayag kamuten. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Nagkapwam ayan. Napanak nagbiro kiti sapatos kaw. Kahit adda nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usarik taw amapan makidaya intun bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y tirupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid tangarunan tanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Adday jay bag ko. Orasyak, adamot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Katagagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita na nga agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay, nagsakit mo tanti tiyan ka. Inak mo nagdigaws tani, dagaangan na. Nagpunot. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kantatang lakay. Kanayon damot nga agpa-doktor. Gamapay nga taadi damot laging bagan, bakit? Ay, huwag marod Kan awan nadlaw mo kadananang kantatang. Apay, Kakulkulot ni nanang, kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis a papukis, linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan, papukisan na pailaan. kabaybay ama. Anda siguro sobra itinted ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang, ta saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabangsit ka agas nga ikabkabil na itibok na. Agpaimpagpay Nantay naman kita nida. Ang mga nun nalipatan da tinagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Uray siyak, naibusin, Flora.
Anya, manulang aldawan nagtumar kayo na ibusan. Kati sumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagbait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Oray siyak. Husto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan iti agas yun, nanang. Tatang. Awanon, imbasura ko. Oray siyak. Imbasurak mo tiyan. Nanang, agring kayon, mangantayon, aldawan. Ni, naimas pa'y malaturog ni nanang. Ni, anya dagito, anda dito rabaw ti lamiseta da. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tayo mo, nalatak kan nangina branda ito eh. No kasta? Agus usar ni nanang iti kastoy? Ne, nangalaan da nga iting gatang da. Kat saan madimawat kanya? Nay, aldaw mo gaya mo. Nasayata na ka rin kayo, nanang. Da kayo tagus usar ka dagito ya pagpapintas? Ha? Ay, uwan anak ko. Apay aya. Nagnina mo dagito eh. Uwan ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririin ko pa'y laang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Ah, Adoon na yun ti sakit ko. Iso ang masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. anya? Agpaagas kayo ah. Saan ngagpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't ti matay alos siyang. Iso ang masapul nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon nanang. Agmano ak. Kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka ami anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay-may saka mo. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak ingkuyog ida, tadak klase na. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka kanak ko. Anya, apay? Simron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan ikaatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun, nanang. Iso ngay mayak, taumay kayo ikan iti allowance yun. Ay na, agyaman na kanak ko. Ay, ami anak ko. Ay, agyaman naktapi masyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno aday gatang nyo iti eyeglass nyo. Wen man tanay, kababain mo't ka ni Flora akamsat mo. No iso akanayon ti pagdawatan may. Kan kasla umimimot mo't tanday kamsat mo. Anya? Wen, agpaiso timbaga ni tatang mo anak ko. Saanen akas ide, akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayo naman ti itad mo kada kami anak ko. Ay na, ay unayin ayada ito'y amarikrek na hay. Ni, ape atap-tap payaan nyo taulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit taulo yo? Saan nga maulawak? Anya? Kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubat kayo. Wen tainak ko mga rodag pa-check up. Sarag tay intadje kabsat mo ako arta. Ha? Ala nga rod, kuyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Alay ka, ay oray mo tan talimtag manan ti sakak. Nay, apa yan tatang? Limtang nga ron manan ti sakak, hulyaw. Agagas kayo Awan agas yun Kadag sa kayo mo't agas. Makauma dengdeng ka na itang agas. Ha?
Kuyugan nakman kit ni EJ Plaza. Mapan kayo iti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang iti klinik. Basta kuyugan nak, ta sa bali mo't ti papanak. Ha? Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige, idagas kayo ni ti papanan nyo. Ta makikuyog kayo ton kada Flora kan Nanang nga agawin. Nanang, anyat ko tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy? Wen, tagpa-facial Kan ipatrim ko tiki, day ko tapi muskul manen. Ni, kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up dita nga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Ah, Isunto mo la amatay da tao. Isu nga agpapintas tayo ki day. Bakit ako nanako? Umadanin ti apit ko. Isu nga agpapintasak. Agpaubi nga. Agpapudaw kanaminan. Padasag pa'y mati agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na, maminsantay lang nga agbyag dito'y lubong. Isu nga enjoyin tayo, anak ko. Nanang, Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numatayak. Nagalasmet da ito anatayin. Nukunadan to nga anya? Nalakaya ti mauyaw. Isungag papintasak iti hustaw. Tapno presentable ti rupa. Inton mailungunak. No kasta, saan ang nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ka nagpapintasan. Agungot-mot no ibagak nga agpa-check up. Ure ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimot din ang indagasakin ko na. Anya? Anyat ko na kanudjay ngay. Kat agjim Kuna nang agsaksakit ti saka na. Kasla saan mo ito ngagpilpilay, di simra ka dyan. Simmarang tamad. Aya? Kitam ka dito'y muscle ka, susima. Di makil dan na Nay, ayun. Timandisal mo tandagita masal mo. No kasta, napan ka manan nagpadakal iti masal. Wag, arigat no maliwayak da ita. Taag loy-loy ti kudil ko, no jak minti na rin. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinay saan ka de. Uming impis mo tarupa, ma'am. Katun ay aywan agayam. Dinumingo ti pa nagpa-facial ko. Kahit kumustan jay agsaksakay at salmaw. Ay, isulata nasakit lata. Kan pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Oray siyak nga raw. Pasaray agulawak mutag. Oray ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mut amay tabaw. Wan ko mga road. Kano agiddan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungon. Tay good for to ti alaan da alungunta. At nga tayo good for to alungaw bakat. Kat agparamid dantua. Ipasadyata. Ay, no apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga rod ngam saan abalin Tinapatag kat gwapo ka. Kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang. Nay, manangami. Sika magayam. Wan Flora. Ni, nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wen, naiturog na ti pa nagbuybuya na iti cellphone itay. Ay, una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Uray mat maturog masapul ka nung ag-make up. Tamangan numatay abigla, kunana. Anya, nagpuskol ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalub ti mata na. Ren. Nakaritos pa'y Kan kita am tabado na ni Ay na, kaslamot bado ti agninang tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y iti nagdakkel. Nakarilupay Kan sing-sing.
Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga rod ti kaya na. Tamangan kanuno saan na makariin. Kati kaya na napinta sa matay. Anyan? Ni tatangay. Nakaturog mo lang dita sofa na ya. Apay di mo nakita ya. Nakakupyur mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasikig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot dagiti dadakkel ta kabagis. Ay, diyak mo Wan siguro Mangrugrugi siguro ti pa nagkabaw da. Nakapsutak. Bumangon kayo, tamangan kayo, nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Hada ka magayam, ame. Wala, taimbaga ni Flora, masakit kayo kinitatang. Ay, ipanminsan anak ko. Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Ay, jak makapangaan. Natamnay ti panagraman ko. Hala, man kit di ta make-up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make-up ko. Ha? Make-up anak. Nalipatak ti nag-make-up idirabi eh. Halaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din. Taag tumar kayo iti agas yo. Make-up anak pay. Bye-bye am taagas-agas dita. Tulungan na. Maulawak. Ah, ni tatang. Ay, mabit na ang tayo nakitaan nanang. Diyak kaya ti mapanay sa ospital. No matayak lang. Maklon ko man. Palubos akong to'y bagik amatay. No talaga akadengkon anak ko. Tamapan tayo iji ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, nasaya at tada ka na ading ko. Maululaw da nanang kantatang. Iso ako na, ipantalaangan ida iji ospital ading ko. Agkakanat mo ti sakit da nanang kantatang. Wen nga rod, iso ang masapul ang maasikaso daan na imbag. Di tapay la itulok arumor da iji balay. Wan pagsagay saan tapay la idaatan Agpada tamot abisi no daduma manang. Wen, alaak ni tatang iji balay. Tasikamot ti mga sikaso kin ni nanang. Nakitam jay kanakan ni Maria jay daya june. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan, nakita kong da dyan ka. Jay kulot kun ati dugtibuok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan, yung saan ko at type angkan? Na, tapay mo kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko angkan. Diyak kahit ti kasya kapintas. Tas anak a may bagay kan ko na. Nanumuak la lalaki angkan. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay ti day a babae. Kan sigurado akayatan na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. San mo't angkal? At umod dagiti natataer ngam siyak dito'y Wana, ngam nangasawa da amin din. Sikalat baro ang natairan anabat-batay. Ingkakidarmon kanakan, sayang dayay. Manjak angkal? San ko a-type? Nagkapoy dayay akanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payaya day dya babae. Wan ka now, ta dinamag ko ni Maria. Awan ka nupay nubyo na. Ilakad ko kumani June, ngam di nakakayatan. Ay kabay-bay amano, di na kayat. San nakit ka no ataypan, kat nakapimpintas na dya babae. Nagpudaw, nalabasid dya bibig na. Ganay na, nagsisipukul ti pamagina siga.
nang rona no kas dyan ag short pan. Bagbagay na. Anay ko. Abay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas ka ti kasta ngay tsuraamon. Oray ka lag kidam-kidam amang ibagbagay ti kasta. Arsa balaklakayan. Ipadlaw mo la pagpampantasyam dayjay. Ni Mima mo, naira namit laan nagkirima ka. Di mo ka di ikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya ak. Palusot ka keda laklakayan. Narnakanan ni Mima. Gamsya, dakpay la makaturog. Hay, kas lamakit kitak pa'y lang aging gayta tiro pa day akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day diya babaeng. Nay dumduma ti kinapintas na. Makapaawis rik na. Nabaro ang lako maarmak day diya babae. Gaman yan, tada mga minasawa kaon. Padasik kumamot tag checks. Mabuti nga man, tigre mo ito asawa kang wagimon. Ay, agkapoy tumaday dyan ni akanaka. No kaya't nakumatay, ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram gankwana. Tapno da pambar ang makasitgak na dyan babae. Di na mo ngaming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti day dyan balasang. Nay, papanam si Naida. Una yan, tikas ta apurmam. Kas kalalalaki, tikas ta ngay turam. Agkat lalaki ak mata talaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto nabayag mata nakastu ti kinataok. Damagan niya pa lang. Kahit anya nga rin ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, ada iritokin ka si Naida. Napintas abalasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka anakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayjay, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. Nay, ada ka magam nito yung store Bernard daw. Maya mo ti sisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, tatabir tao. Tawan angin, hindi balay may. Aywan, nakita mong di napintas abalasang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, tatabir tao. Nagpintas nga roday dyan. Kursunada. Ng mabainak nga garam. Di naklaya di pagan ano day dyan. Tas anak agwapaw. Kun naang duda. Ay soso, tumaer ka no agdigos ka Bernardaw. Ha? Kas tamang ti imbagam iti kanya kaon. Ng pinadas kaon di nagdigos iti namitlaw iti may sangal daw. Ng isulat tamang. Saan ang nagbaliw ti rupa? Panagliknam lang dahi ta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. At ang amin dagitay babae ano na banglo ti lalaki. Tumaer dan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tanga paisaw tata? Wan, no kayat mo, hikan ka iti banglom. At daya, gawa na, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na uri sa anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyukin ka numalam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tata. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkagdigosan. Sa kanto umay di balay, taikan kay ti pagbarom. Kan bangbanglom. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol nga min ang nabanglaw ang mapanagaram. Na,
Impabadom pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta itid mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin gini Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawag. Tata, awan problema. Apay, asino te mapanmuar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Gano nagpintas, dayjay, barok. Iso nga ron nga arman na tanapintas. Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbagano saan nakabastadan, dayjay. Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti Pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak ya asawa iti sana gwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay, saan matabak nang? Ngun nagpaisaw tata Bertaw. Saan ka abak nang? Imbag no kaya tanak ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makamuking ka Bernardo. Siyak ti mangyarang ka. Diskartik na itan. Ala, mapantakit din. Kasinsin mo, James, anak ka. Ne, kunak man no agbakan na dyan nga insan minana. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Asa ino ti asawahan na nga. Mabalain ti umay agpasyar. Ano dyan Manila? Ipasyar ko man ni Bernardo. Lumakayan na baro. Yung mga asawa pa ilag. Asino, ti pasyaran Siguro nyo. ti tiyempo na ang Ipasyaran ka panangasawa. nun ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanya, tamabahin ka no. Mabalin bay. Sa Mana, butunda. sumrat kayo kakabar. Kawanat amo ko. Na maglablaba mo ni Mary Jane. Asino nga At tao, Jane kasawan. ko. Sana problema, Kaka Maria. Diyan ang mga Makauray kami. Apay Saan akas ka na, na Bernardo? nasakit mo Uy, ang tata. asawan di kasinsin mo. Alang arod Imbis Sana ka ba di maragsakan tadanda ni ka, Malpas kung na makaasawan. Agis ispin laang. Ayun, biglaan mo't gamin. Di pa nangasawa na. Di pa lakad nga ron nangasawa. Iti kaupumingan na. Sinayang na ti panawa. Uy, Bernardo, di ka maturog ka. Eh, Bernardo, Nagawit kayo kagaya man. Minsan, Naiturog ko nga nagpaisang. Nobya. Hello, Makapatulog James. namin tagurang. Masaya mo di mag. abangan mo Ipag mga ko na. ka. Kadamag ko Kababain. kalay sa akin. Iti Abay, mapiit. di pinalpas ni Mary Jane ang naglabayan. Nagawin kami. Diyan ka mo Nagbayang mga raw. Nagawin ang sabay tata. Kaya bang tunod ni Mary Jane. Ay, sana. Ay, kayo, Panawan wala na ka dito yan. Nasayat mo ta. Nakalagip ka mo dila mga asawa. Bernardo. Ay, basta maging ka, Mary Jane. Pasensyahan. Nadisturbo ka. Siya yang daw iti pasensya. Oh, Ngamin, awan na naguray ta. kayo Oo, iti dali. nabayag. Saan mo? Anyat Ayos lang. liblibiyam lakay. Nairuam kami nga Ay, di guru. akasinsin mo. Last Anyat trip lang gagara ako yung din ti tata. panangasawa. Kwa. Bumakit pa lang. Diyas ako. Nagpakuyog ni Bernardo kanya. Katawan na Tama naman ba ako. in ka noonay din 40 ka? dadwa. Kaya't nati makigayong Bumakit ka. din ti kas tatawag kay. Apay amabain ka ngay, Bernardo. Apay At aya pa nabayag kasi mo kuranday tanda ta. kita tayo Isurod istorbo matikayat naman. na. Kasano na kaya Ngaraw. makaisambot iti anak mo kas Man amo. Awan na. Tama ba nga ba inak Useless mo ti panangasawa tanggang no kas talaan. Damdamagan ni Bernardo. Napintas to pa dyan sa mabaling ka wala. no, Uray, te bumukay ka na makisinangit balasa. ka, Ure pintas Mary na Jane. napintas. Di mo't baka na. Day Useless. talaga Oh. yan. Ang problema. Amo nga rod ay. Ken damdamagan na. Paliiwom, ah. No talaga Ngay mo't may lakan sambot wa dati, single may ka. isa, uno, dua Nga nga awan na. no, yaw. Awan Awan lang. to ti Bukam. pagkabasbasulan na. Awan na dyan kasinsin ko. Awan pa'y Saan nobyo, nagpampanunod? Bernardo. Sika nga. Apay, awan pa'y nobyo. Umadan inti pa Awan nagpas pa'y nobya na, Mary Jane. Dakela inti chan mo. Wan nga ron na. Bernardo. Marigatanak pa yan nga umangas no daduma. Gapot Di kinadakil baling, ti chan ko. ta isasawanak ni Tata Berto ading lapsat. Ala, sana bale. Tay Ay, pasgay bunton ti Aday ako ni ko Bernardo balasan kang ko. ka, Mary Jane. At Day danton to'y man, oh. anak kiyo ka ni James nga anak Oh. ko. Nagadumot at chocolates na ito yan. Masikog mo ka dyan sa Tinatang mga mo, San Bernardo. James. Wow, Ay, ginatang wala, na ano Mary yun? Jane. Muna ka baby mi dahil. Oh, Kas amo, asawa Mary mo Jane. lang amin. Hindi na Orsunada na ka ni Bernardo. Talangag sikog ni bakit. Agsao ka mga kami na Bernardo.
At tanto Sige na, anak yan. Tatabertaw. Una. Isawan No, naklatan. kami. Mangrugi kami bail amang Managbabay na talaga na ito, Baraw. Parang makaisang Pintas kami. ka kanun, Duray Mary Jane. may sa uno. Hasta ti sa Ganaan kay na. pag-anakan niya. Awan latang Kan mo kon man. agyaman Bernardo. Bumakitin di asawa. Awanan niya, Wala wala ka no, sana Mary makanak Jane. na jaya. Ay, wen, ang kape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo de Cape. Ay, paborito na laita. Ay, Yun kay. Nukas pa nga nitong tadi ka Ay, maipaayam. sigamit gayam ti masabat ko, Bernardo. Bernardo. Ang kaniti panagayat mo kanya. Dito Star, Mary Sumapul Jane. ka kaniti sa bahay. Agdardaras ka kadi. Saan, Mary Jane? Apay ka day? Kwa, Saan man at ilibot kaya't kula ko mga ibagakan katigasan Dito ko ang bahaw ti kanya. panagayat ko Tapno ganyan. saan ka amang Oray, di ta namnama. magdani na. Kantapno saan ka Saan tama mataktak para iti mura ni anyaman Dana. ang trabaho. Aklunan ta. Ha? Anyang harun na. Sumapul ka laangan iti sa baling Sapay ko mga rot na tamakaanak. Ngamin, awan namnamang Ano ba kay? kanya. Ket mo Anya? Ay kay aklunan ta. Agsaysayang kala iti oras Sang no sumanubli kumahundas ka iti dayta, balay. apanggapuan Tawan ti mo't Santa namnamam pag kanya. kinawatan. Ha? Kituan anong gusto ti ko na Mary Jane. Awatik, tigasat ko ganyan ka. Uwigat mo ipilit ko ti bagay. Agtulong ano dito ti panginugan ng meeting ka. Basit lang nga ano sa bakit. Nay, nakasukat ka matkat malaman. Papanamber ka. Patid ka lang Parang yarong ni Bernardo. Kabalan Mapanmuyarang ngam si ka mattinagpumay di kas tauna. Mga alak iti pangpaypay ko Hindi ko sampay. Inpumadahan pa yan. James, Ay anak na, ko. alangan mo't anang dudak. Makikuyog kini Bernardo. Sapsapulan na. Pababain mo ti Jar Arman na. Tulungak nga agarem. Tapno makaasawan. Ah, agsaysayang kay Laiti Oras yo. Jakpat siya na kayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na. Sakti makaamaw. Ay, wala. Anyat di Ayan tayo magham. banglaw. Jak mo mabiho ka na. Ibusang matibang banglaw. Nagbuslong ka nga banglaw. Kan napayaya kas tauna purmam. Kat kuyogam lang man ni Bernardo. Na iti ina. Wano adamot na nararmam ni Jay. Ararmam sama ni Marian. Aho, Talaga siguro. ikan niya ka po. Patinggan. Pagkan anong mulay dyan ngay. Tagyan. Agaramak baka pa eh. Payan na kayo tiyan. Pati mo. Ay, apigagistong ka ngay. Nagalas ka tikas tasong bat Ang mo. mga awir iti ako. Talaga nga ibadlaw mo nga dapay la plano nga garam iti sa balay. Ah, Kat siya asawa ka lang arudan. Kasawam James. Ay, garatigit ka, alakla ka yan. Nasapa ulay ana ulay lat anak mo iti ina. Jak mapamijayan tata. Mabain na kaon kini Mary Jane. pagbay na maya. Napatagunan ka. Itagkakmut amang tulong kengga. Nasabat ko ngamin idigalman ni Mary Jane, ididalan. Anak Binastid na kaon. Manong koryo. Anya, Para kanya. subsubukan na kalaing dayay. Panubok na lagay jagang ka. No talaga mo't laan ay ibtor kakaguray. Kuna naman, nagsaysayang lakanaw iti oras ka. Tawan ka no namlamakin ko na. Sumapulak ka no iti sa baling armag. Jay, nanan. Oho. Nakagraduate ka na iti Pagpatsimag. sekretarya. Alaki di. Nagrobot ka. Iti kolehiyo. Tamapantay di balay da. Uwin tatang. Saan ka amaupupay at ako? Sungalaan ko nga. Ipakita mo ti kinasaot mo nga agarama. tatang. Tata bertaw. Ala, ang kagdikusin. Tagsukat kan. Darasam! Uwin tatang. Agyaman na pagkadalan da. Saan ka din nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ipatpatid ka unay. Ay kwa, imbaga na. Ngam kayat nalakanaw ti agi James, aling ko. Ilibre na kakano. Nabayagan ang nabalo ka. Saan ka na, Baka Bernardo? sitaw yan ako. Uwan ko na ma. Apa? Uwan, Mary Jane. Mga asawa Ala ka pa ang pagbigyan Oo, ang ka, takatulungan Bernardo. iti biyan. Sa dino nga ro, Sa ti tulong pangilibriam niya sa kanya. Ngam sumurot Adapter kayo ako, kabinatan tata. ko ito. Tapno at akadwami. Ariglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Iti Iti restaurant ti may sa kalugaran tayo. O sige, day talaga niya. Ngam italaang day kaya. Inton sumaruno, yakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo. Tapno saan nakakagura iti panambasted ko ken kuana. Saan din ito? Asinuntong iti mga iwan Aklakla ko dagayam iti arak di ko tata. Well, Isuot Mary na kayo Jane. kiti iti asawa. Oh. Ti kasi. At iti Inuman inuman. to ti mga iwan kada kayo. Inton Sige, nagkapsok kayo.
Sa bagay, Siya nga eh. nairwama kun nga agin Tadyan ino. ako, anam na Tapasaray matay rumor wanto kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Ikamot na ipayag Sige, ito Garo. kinsan. Tangay nalpas tayo anangan. Rugyan tayo matkan, ti aginom. Isuot ko Tata, ng pag-iyo, ti Jenwang pagpagaan kong. nyo. Di tayo Tama ka siya. di payagawin. Inakipastor dyan ang Mga kong. pagpalinan nyo nga Ay anak no, nyo insan. baybaya Tasya. man pala dahi tarwang. Nakasigurado Anya na patpatagin ako. kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata, Nabiyan ka Alo, ba na agsat tayo. nag-awid, Kuray pasit lang. Laro, isat mo. Ka ka di man na nalagaw. Una na nang masapo Awa, nagtitao dito ayan, me. Nabartag mo itong na Bernardo ni Mary Jane. Di mo una ibusor, di ba Iso nga, anak ko? indumog dan dito lang sa ngayan. Paginanakamot. Basit sa mo, di Padasok mga inanamaw. kabayan ni Mary Wala Jane. na nang. Numarik Kung na. gawayak tayo trabaho ta na pigsabay. Kentap no Hindi, mapanan hindi, mo hindi. anak ko. Mala. Dinan sa narik Sabay na. lang ko mga ronda, San makaturpos anak ko, di anak mo. Ay, Sudak mga binan. gundaway kung Ikan dato. matulungan nga trabaho. Rimuar te Ano, kalugaran di me. marikrik na Ngakin kitipagi. pupo dito'y nanganan ken naginuman Umada me. din sa abot ti hapit Pagka ko siguro na nakaw. napandaginata. Ayos ko. Maramit ko ti kayat ko. Tawan-tao dito ayan me. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga. Hanggang, naimbag ta nakita ka. Bakit Ala, naman? kanya tinarami dyo ni Mary Jane. Ha, Wan nga abay. ron, ngam At biglaan, na ibaga kanyak di ti kalugaran papatayo. tayo. Ananganan nyo ilay. At da nakita na ije CCTV da. Inlaylay Kat mo naman. nakita da ijay, tinarami dyo ni Mary Jane. mapantay amin di Ha, tayaw. chinansingan nyo ka no. Nagasakit din ni anti ah. Pudno ay hanggan. Matikas ta Ha, taon. ay, diya ka mo da ita. Awan amok dita. Puliming ang Saan migas siguro dito, siya na ka? ipag. Ni Bernardo siguro. Da kayo nga raw. Ay sos, amangan no makataanon kini Mary Jane da ito. Nabartik ka no nga minideng. Iso adi na si kang nadlaw tinarami dyo ang gal. Ay, basta dita kiramraman dita. Awan amok dita. Dapat ko nga may. Nagladaw na. Awan na luto. Laklakayan ka di makainak-nakan. Mima, gusto ka din ah. Di ka lang painitikas ta nga raramidam. Awan mo't kinapod no ti magpamasol na kanya. Anyangawan, kung nakita ka mismo di CCTV, impabuyad na kanyak. Ulit-ulitak mo't Di kan makapaglibak bertaw. Alaan mo mo't ti asawa. Makamuka na idarong na ka ni Mary Jane. Anak, ti kapat ka ni ti pamilya unak manin. Naimbag nga oras mo, Maria. Pangagan na Ada ni Mary Jane nakanakam. awan anak Adala ko man napatag nga iba nga kenkwana. Ay, nag-awid Ano siya? dyan ijay lugar Saan dyan. nagbalin ti kasta? Sukat mo Ha? kiti ti asawa ma. Kwa. Sapol ka iti ubing. Indaron na nataka ka. Ay, Ay na, saan? Maraming Adi ganun na sa- kanukayat ti may babain. Pagkagunay ta asawa Isapin ko, manaw. awan anak may. Ha? Kasi nung Iso tumunod ti mga aswerte. iwan kan kain tong Takas jay ti pangedem di kanaka. Awan na. Tano saan? Agbalin ka to, Maipabalod ka nakakase, kuman. mangguryo. Naimbag lahid, Zain. Duryo, Saan ang nagdarom ni Mary Jane? Bakit? Masapat amang lukat iti pwesto. ang Tani, yaman sabado nak. ita. Sigurado nga ado tagdatang iti. Wan, Tapos sa lugar. swerte ma Ay, talaga. bakay. Nga Nakadigos ka. malas mo man, tasinaan kan. Ah, sige nga ron. Ha? Inakagdigos. Si- Tas Apay sa ngay may ma. Bakay. Mangibabain ka nga asawa. Eh, Siya asawa ka, Bariam na daw, nagkasta, eh. tinararamid 50 mo. Wala ka. Nagsakit, tinaramin mo, Berto. Iso nga Pananglibot, tinaramid mo. Matakawan tama na eh. Iso pasensya ka. Ang sinadalangan. Dito bayadan. Saan ka ni Ame, ma? Bakit? Huwag nga ron bakay. Saan mo ako nga nuwawang kay titin na? Agawid ako ni ti lugar ti may isang anak ta. Nairigap kong tipis Baka mo ka mo ito na mga ibirok ti bagay. Ado, tinalakwan No sa dinaw, ti pakipagnadam. Ado, ti customer Kano siya, disidido ako na mangisinakan ka. Daday ti pwesto pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron ah. Laifang ta nagatam ta idi da ito eh. Naragsangan. May pagkawaras mo, manang karon. Mayat At kakadin ni nanang mo. Tininangin ta. Gapo, Uwan. tagin inayat. Ada, Tala ka. umunag ka. Gawit ka, mangguryo? Ni James. Mapantay. Di tan Rustom, kasalita ti kasinsin mo. Di ka masaksakitan Sigurado pa ba na. inan natamanan day Nga ka? madamag ko man lang. Ano niya kaya nasa undang. Talaga ka di anapod mo ka kaninanang ko? Kastalatan ti ramen yung Saan mo mag-asawa. ka di apaglulukwan laan? Manang runa. Saan manang?
Nakasagana ka nang ipanagnak iti dayta. Awan mat ba ko na nga anak Ikasarap ko ni nanang mo. Awan inspirasyon Ay, niya. pasensya ka na nga. Inspirasyon may titunggal may sainsan. Uri asino mat siguro nga anak. Ti Diyos, Talagang tigan mo na ang agdwa-dwa inspirasyon kaskan ni ang kadagaram. Sa Wala mga kurso tila na pang ituturo dagkan kami na. ti saritanin sa. Tani, Ang imsa na. inauna akpay nga anak na ngamsika. Tingun niyo gibalayo ah. Saan matatawan Isu, ti tigas pagibasalan lanak ti yun. napudno panagayat Isa manang. na lang. Awan sir Ay, na. sige. Gamin. Mabitla nga ron, tayabak ni nanang iti silid na. Bumakit kan lumakay kayo. Di na kayo mataripato. Ayun Sana gayam. At daday Anak, mi timpang itaken ni pangunak, Rosto. saan nga asawa? Ay, Kinagatan ko din ako. Ket ita. Ne, Adang nanang, trabaho na. kitaan nyo basit ah. Ket isun timang Di tutulong kay ka man niya. pus-apus iti FB, kakababain. Anya kumaaya ti kababay ni ti dayta. Kadawan mo ti daldala pusen mi asabali a tao. Maklon mi Agin nawan anak inlayat mi. kami nga rod ken ni Rostom. Agbinbinadang Kat kami mabalin nyo matlat tatagin na yat nga oray saan nyo nga ipus iti FB tila nga ayo adwa. Tatang, Agasam mo sana ngamin ta ako ipus yu dito pa'y iti ultimo sweldo pa iti naging naga. Pilipinas. Kan Isu pa nagsinsin magabronda. naklot yu. Anya. Uray ko teenager kayo. Kamawatan basit. Ay na, awan bibi ang ti asino man. Idi kayat mi nga ramiden iti nobyo. Katawaan da kayo nga rod, nanang. Nakasuporta aklat ta. anak. Nang runa dagiti makamamu kada kayo. Apal dala dayta. Awan nga min ubing a jowa da. Hello, anak. Adayo nga min Kumusta ka nga, intarayak idake. Ita ka lang manan ngayon bawat. Wapay mo't namin nga adu, timan nakibiyang at tao. Ado ka na yung ti pasyente Kapal na daw dito unay. ospital. Basta dagitay basta simple ka lang din. amin aladawan ti Kaano ipus ka yu nga ah. bakasyon nga ay? Anan, Ay, jak pa yan mo sukata. tatang. Diyakan ti kusen, tama nga numatektekan ni Rostom ang mangururay kanya. Sino? Napanarmanan ni nanang maukaraw. Awan mo Lukas manan iti ta. malayaw. Adan nobyo. Ay na, napan man nakidatan ha. Nay, imbag man. Tadya makidayday kar aramidon na. Kan plano Huwag mi nga ka ruda. kasi tinobyo. Di pa'y makawalisan iti paraangan. Idi awan pa'y boyfriend nga nagdalos ti paraangan mi. Ne, Naglalang ba't tubay insan at mo ti agiti mulan na malabasan amasetas ti ti tasamo ti tinasagala balay. agpailing Ngam sa itawanon. Di nan Ilugan masango mo na asibugan. Uwan bakit? Sumarampiting mag na dyan nga inap. O kaano abim makad. Insan James! Pati pa nagampang na. Nga ruda. Ang naman niya nga ay awan mabalin. Nasukir mo no mabagbagaan. Umoy kalumugan ng Kanya nga insan. oras asumang Magpaili pataya. kami. Tsaka mo angkal. Malamtumang nga tan Sige man Malang araw, agsubli ako na malam. Kasaritak man itinalapat na dyan nga inap. Nala, mangan kalaang bayaw. Nakita ko na yung jay post mo, manang Ricarda. bayad iti kanan tayo dito Napanan nyo man ni jay hot-hot. Ano biyaw? Anak ta inibrina. Unay matikas ta apang ipagpagarupam ijay nobyo ko kabagis rende. Kapay, hindi ka mabain. Sa ibang baga na kita taaw as sugar mami na ka na dyan alalakay. Kasapulan Ay ba? na, nagbindot na itiday nga ibang bagada. Ya sugar mami. Kano iso ti sugar baby. Awan mo't maliban nakadwa. At daya gasgasto sa iknukas jay nga kuyog kami. Awan. Aha, imposible ah. Jackpot yan na ita. Pangalaab ko may ti kwartag alaman. Uray damagam kini Carol aka anakam. No agdaw-daw at akin kwa na iti kwarta. Wenno saan. Damot iti aday. Ah, Jak agas gastos, oray piso. Tani Rostom amin, ti mangilibre kanya. Umawag. apay, anya trabaho na dyan alalakay ka ba guys? Kadno ahente itinunwag, kas kada bakbaka jay boyfriend ko. Pasaray ikan nakpaikit di iti kwartag. Ano kayat mo? Ikat ka pa ay. anak mo dyan, Ha? Rodinsan. Aday mapasamak ti kasta. Mangtid ka man nga raw, no, na kwarta. Manuti ka sa Di na kaya nga Sanga nasabali ribo, ako dua ribo, ano lima gaso. Patulong kat di na Ay, kaya. 2,000 ano da. Isu nga ay ayak ti bagik. Aday ta ti sanga ribo. Gusto daytan. Tama nga no isugal kan ipartek mo matlaan. Insan. Ha? Eh, Doon ka may tulong na eh. manak ah, manak. Ibagam lang. Bayadak to mo Ang lang. kakaruba Uray ka sa lang, aden. mate. Tainted mo Umay ka tala lang jay tayo balay sugar na kaya't baby. mabiyada ka sa sarita na. Ay, hehehe. Big time mo't gayam, Talaga jay kas boyfriend mo. tatarang Kunada, hot-hot. Karubak lang Saan mo't gayam? Tapon talat na makasarsa. Loko mo't dagi jay amang ibagbagan.
palpalas Rostom ko pwede hani. tikadat anak ko. Igatangan nakman iti bag ko. Inuyo ko Daan yaw nga kay minin dyan hingawan anak ko. yaw. Ang rat-ratik pa Hindi ka nagsangit, bayaw. Ariglado ka ni. Napalabasin dayta. Basta pakaragsakan, Mabait ang paramidon. Gato ka na gajay nga yung bagbaga. Kaya ba na my love? Saan kaya ang itag nanayaw? Baka din tati anak I mo. love you. I love Panawan you ng too, tulad Ricarda. natin My na love, na. sweet. Ta siyempre, Wow. bang bukol mo't itibukod na Nyapit di pamilya. kahit magatangan ta. Malain sa. Di Kababalin mo na sa iayin ti bagay. Amangan Agda kami ang kadwam. Mailis. No kayat mo, umay ka nagnas, di ba may? Ado pa ti kwarta, Ricarda, honey. Gusto nga ibagan mo sa kanya pa ti kahit magatangan. Tagatangan ta amin. Kahit mo ti sapatos, blouse, sandal, anya. Uray bagbay na. At dangin-ngina di Biyag. Abag. Di tao. Sumarunong tunti sa Ay na, simbangbod ka magaya man na nagkapuwi dyan syudad, Jimmy Baraw. Wala nang. Kay, Kibalay oray nagsuldo ak di kay mutlaikan. Ta sigurado agastusan nyo mutla para iti boyfriend nyo. Diyak kaya tamapan iti day dyan lalaki ti pagligligata ka kwarta. ay, Apoy, nagkunagamin aya nga agdawatak iti awan pa'y kwartam. asawa. Ah. Agibatak der Iso ka, adam iti balay mo. damagat no nagsweldo ka. Tano saan pa? Ikan kay iti kwartam, iti allowance mo. Ni, Mabainak mo, na makikapal pangalaan nyo kung may ti kwarta yun nanang. Ano, Ito jay nobyo ka. Ay, kumayat ah. Ibagbaga na Nahimbag ka sugar ba? mami na Baro ka bakano pa ni ilaan. Rostom. Ay, Ngam kamali day tanga atap da. Yap, apal Isugat ko jay ti anak sugar ko baby. Tanay, Apay, adan pamilya pangalaan na iti kwarta na, nana. makikab-kabalay pa ilang kada kami. Matgadan na mo ta. Sana bali ano Ay at trabaho sos, di natin. yula mo. Nay na, Kat awan. no big Ha? time jay nobyo. Masaktot mo. Day dati mangipanagnak at talaga ang love nak ni Rostom. Na di nakpulos daw dawatan iti kwarta day jay. Kani ang Amo na mo ta sa anak na pensyonada. Sa pa'y No ti bak kasulong na nga ka. no Anak pensyonada. ta na anak. Mamali na kwarta lang Mais, bumati tres. sa kanya. Hanggang Ante, sa anak mo andan na tulad pa pensyonada. Makasakong tulatan ni Insan kung Love na ipagtrabaho love na. na jay boyfriend ko. Anak ko. Kasano ang makasapol. Kat saan man Mabalintagis niya, tambay pero pa ila ang dito trabaho sa na. mutistor mo sinyang. Ako Ida, wala, Ricarda. Awan man bagasan. problema. Nananay, nagsiksi ka mo Isa hindi ang ta suot langaging mo aminis gaintong ka. bigat kay nabaten. Papanam, Ala, mapangkan sa akin, di man pakiskis nagmakidate itong bigat. Ay, Dapat would man. may sasako na Itreat bati na nga ire. kano jay sugar Ay, awang baby. narudon na Nay. ate may pakiskes. Sana all, Ricarda. Sapay masikaw. Sana all may sugar baby. Sikaw. Ang patingga kaila iti apalan sinya. Sikaw. Gamin, manmano, tikas kanya. Duada iti Ang anak ta. nakatumpong iti sugar Sadla di baby. manugang pati pagsawam Wang iti ngarab. kasta. Mano ti kasta. Nasaysaya, siguro, Dagiti lulumasin tagduma. dan, iti pang Ada naidada. sugar daddy, kan sugar mami mami iti da. pudirta. Angam sika. Mangnamnama dalaktan, Sugar iti baby tulog ta. tinatumpungam. Kapapananda kumagay, kawam balay da. Mangipanagdag Kaya nga rin ti talaga problema, anak pigsa nakay. ti karisma. Di nalatultulado, di kasinsin na. Nakaurnong, iti pagbalay na. Uray basay, basta ada pag naidanda. Nanakam nga rin da dya kasinsin na. Baro Baro pailaang ng amunan nga sa ganaan ti masakbayan. Kaya ti masakbayan to sa balin na pamilya na. Adan sa maing kabil mo, di tayo so anabsog. Nanay gamakman. Aga baging gaita, di na pailag sa apol ba, iti trabaho na. Kamad nga agchan-chansing. Baring makapanulit to. Makita. Di mo kaya ngay paigam. Lisa. Piki dayta. Apay no, agawin kayo pailag. Saan mo, Nagbakasyon kayo. Ne. At Ikaw yung baw, dagiti aga-ama. Sige, panawan kan. Tsak kaya sa gawin Tasukunan dyan na konti. nanang, tadang Sugar kitibida po baby. ko yun. Bye-bye. Makalang update ka asok ije balay. Sumusunod Awan na naman manan. Nagaduman ti posnan di inam karaul. Ilagpain. Iso nga agad asok iti unan. Masunak nga rod. Iso nga in-unfriend ko ni nanang iti FB. Ha? Apay,
No kasta, di mo nakita di ka barbaro apos na. Jay agkin-kinamat day ti boyfriend na ijiparkay. Isudala Di nakamatan di lalaki kat naging nagagda. Kan may nakitak nga ro dang ka. Nagawid na kita Isuwain ang friend ko. Ado Tawre kami unay bagbaga, di na mula dengdenggan. Awan pagturukan Awan bagket ti takas na no maki-boyfriend ni nanang mau. So na lang tapos. Katamu naman ti ugali dagiti tattao di ti lugar tayo. Ado ki manakibiyang kan chismosa. Ay, wan nga ro Pasensya da. kayo na atan eh. Di na pala nga ro di private account na tawrean niya ti purpose na ka kailangan tawan makakita. Orayak man di ina nakasaritak man. Bagbagaan niyo man kidyang. Saan na kami ading denggan Mabalin siya kahit ang maki-boyfriend. Sikan ti Sardangan na kumantikas niya nga raramidan na. Dagdagan nga trabaho, bareng sikat ti Awan pa dinggin nagtalag ko na. ti dyan Kanayon lalaki. kumot adagdagan. Kasla saan na mapagtalkan ti rupa na. Ay, di lamasyan kada kami Pati at ti kwarta man eh. datakkel na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami Dakkel sa tikita mita. Tada kami mo Saan mo timang tunay? papakan kada kayo. Amok kami agraman nakasapulang ti kwarta. gatas nagidyan na Sungat ka. kayo. Da kami Agyaman na di ka. agdis-diskitar. Talaga Ala, alam pasensya kayo na Takanayon na nanang. ngay ka Sana ng balik. kwarta. Tainton makaana Tunggalan ka. kita ta. Agsapulakton iti pagtrabaho ako. No, di ka man Wala. agsikugon Panik ni kakapalso. Kitain niyo mo basay, Lisa. Awan Nawad trabaho nga yaw nga gasawa. Yung tididaan mo, di kay katsak ti anak Adas nga Sugar na. Tawan mo't ipakan niyo. Ay, well, i-video taman ti Ano nga panangtid mo mablisigan to'y balay. Ta-i-post ko. Nalpas mo tayo. Pailaan. Kung may alawas ang tayo. Yun. Dumaamuan na iti tattao asika ti magmagtad iti kwarta kanya. No, kaya't mo. Painandaman. Nayunan me, di mamarate. Alaam Datay tarakan me, kani Uncle Mau ang Video pataw. ta bayat ti Lima panangtid mo pataw ang dadakil na gijay. Nagadun nga yan, tay. Manang Ricarda. Kababa eh. At ibagbaga ni Carol nga anak mo kanya. Kuma? Nanya day ta kabagi. Di na kayat na maki-boyfriend ka. Hindi pang ibilbil. Di na kano kayat na di arostom maparakin ka. Kat, anya ita. Di kanto nga ta maisagmak. Anak relasyon iti da di alalakay manang. Abang ano panawan na kantaw. No isukat na kantaw. Kat agsangit kantaw. Si kamot na ti agbali na kaase no kas pangarigan. Ha! Di dan tumaaramid day ta kanyak. Ta love na dayjay. Umay ka mamigat di Kanayon nak nga ikan ni ti kwarta. Inikan nak nga rod manan. Itay nagkita kami. Ay, sa akin, nakaluto ako lang, tay. Dagito'y manitinted na kanyak. Umay ka mamigat di tabalay. No kaya't mo akat ikan ka manan, Rene. Kasta, saan ka nga agsubli ijay sa Katang dati, mo may? iti si tayo. Ay, Thank you, manang. Saan mo tamasaan at kapsat ko? Rusak lamay sa... No, anya ti pagragsaga. Aramida manang ka. Sayang Kunak nga ron ka ni Carol. Di na ka mabalin alapdan. Iti kayat mo nga aramidan. Kasan kamot nga Ay, upin. Wayne. Ang bumati na sayat kung saan. Di ba? Katuan mo. Ala manang. Aramidam na tatiam mo mapagragsaga. Pagsaya atam. Di ka kadi ang papain. Apay Saan Carol. kami nga minggit. Anya ti ibagbagam ijay ulitin ulitin mo. mo. Di mo kano kaya na makiboyfriend. Ano kaya mo ka? Apay. Ha? Mapirpirwisyo Pinaramin ka na balay aya. na nga ay, no di na Apay aparitan mapagturugan. nak nagragsa. Kan kami nanood nga imbagak adyak pulos inik ka ni Rostom iti kwarta nga uray binteng. Iso ti magmangted iti kwarta kanyak kunak manen. Apay pa lang amin na makirelasyon kayo ka. Bakit kayon? Awad bibiyang mo. Aramidet ti kayat kong aramidet. Agkasar kami ka ni Rostom. Anya? Ay sus, di kayong tartarasudos. Amangan magbabawi ka ito. Ay mayat ti Anya kumawit ti pagpapawayan. Tawan Nasingput ni Rostom kanya. Dinagpay pulos pinasakitaan. Di kam nagap-apa-apulos manipod Apay, at na papanawon na kami dito'y nagkindawatan balay mi. na. Saan kayo? Wapat papanaway. Agkasar kami May mayat mo't agkasar no kami. aglasin kayo. Yawid ko ni Rostom dito'y balay. Tapno amuyo ti awan. Kayo.
Tanoan Nay, ka ket na yung papanawarudan tikatayo, ka, anak, tipudirmi, iti Ang amam. bordingak pala yung Saan ka iyang mapwersa nga Asa si trabaho? Dagita yan ti trabaho. Anya? Eh, Para tsaka matlaang takabala iti tinobyo ni pagsayaatan nanang. nyo, ti pampanunutan. Nakaw, anak ko. Inyawid nan. Wanang Kasano? ka. Nuawan Kasang kami putay ni di ba na Amam. itagsapa? Kasanaw, Iso sinapak mo makasuro tiring wala kayo nagsapul na iti artist pagabangak kita, iti iti kalinyaw. Ay na, apay nga, pumanaw ka. Umad-adaw, Jay naging boyfriend anak ti mo. inam at ti papanawam. So, sa Si kakat ti pumanaway. Saan nga, saksakit Makamudan iti biyagda. Basta lumasin pala iti pagnagdan, uncle. Awan mo't pagkakaran na Nagsapulak, Sarita taman iti nalapak krustam. Andyan pagsaritaan ta, bayaw. Jimay, Inak pa'y awagan iti bayaw. Hindi kayo pa'y agasawa iti kabsat ka. Ha? Talaga ka day, adisidido ka, mangikasarit ti kabsat ka. Wan manong. Ay, ayatek ni Ricarda. Di mo itong atalukway. Di mo pagsangitaan. Saan to Apolos, manong? Andyan ti kinayat mo, kundi manang Ricarda. At saan mo tabak nang? Pakitang. Nasingkoy, nadungo kanyak manong. Bilang kumapsot ka. Ay, huwag Di gayang muntong at panawan. Saan pa Apolos, manong? Sapay Sakti mang kumataw, taripato ken kuana. manlugot ka iti Bayat ti dito. panagbakit ken panagkapsot na. Ngalang araw. Apay no, Agi pakita kanto man kanya nagkalaan kiti ng pamanak na. Jimay. No talaga a certified single ka, Rosam. Damag ko nga dundun na kanunda Ricarda kan ti sugar baby na. Saan Rene. ka anak ka? Why, Ta kasi sumublat na insan mo Natanggal anato. naman ti ulo Iti pamilya na. Di yung mabali na labdan ti kayat ng aramidan. Basta laki diawan sabit di lalaki. Insan mo. Barumot kit day. Takas na agkapsat Mawata kayo. kiti pamanak-nak Uray, ang ipakita agapang abaraw. ano ko. Ketandamat na ipakita na. Eh, kat talagang aroda na in love kan ni Ricarda. Wan siguro Naibaglakin ka. Kanayon naman ngay kaniti kwarta ni manang ka. Da insan mo. Isa talaga Nagaduda. siguro alam na di kabsat ka. May mayat no may Kito lasin talaga da, kayat iti dantang pagdanda. simpa. Umay Makamuda. kanag na di tabang. Sinya, si kanto ti may nga abay ito kasabi ka ni Ay na, agyaban na. Di nang matin. Uray, agabag na. Anya, ay na. Agni nang aklatan. Saanan day taabay. Manulay ti abang. Basta si kati may nga abay. Tapasig abang bakit ti anaot nga abay. Saan nga agaba? Pasig mo't nga Ay minalalaki. na, nakasingsingpit ka. Dagitay mo't kakasinsin ko ababay. Di na mo't Jimmy, apay nga nga intulot mo nga agnaad da insan mo iji balay mo. Marites kanya. Awan mo't Ti sasabayan, alam ti. nga abay. Kan masyari kami karakwada. Ano kasta talagang agkasar kayo ni ti boyfriend mo? Mabali na paayo nito. Ngaron. Kahit pag naudamon Agparti na. kami to iti may sa Wala na, Auntie abaka, Eva, Auntie. may sa anwang, Anya? 5 ababoy, No, kasta. kan sanga pulo. Agsinukat kayo ni ti Ay pag na. naudam. Ing grande nga ro ti kasaryo Kasaryo no mga asawa Nagado ka. ti Pag sagana. naudan yung to ngayon iti pamilya. Iso nga uray awi sa amin nakakabagyang mabalin. Ay, kita ang Saan ang makaanak ka. lus ti Di sagana ka mi. unag taltalagtan eh. Jay, boyfriend mo At tagastos? dasabali nga ugali di kapsame Siyempre, ang imanang iba. sino pa'y Adda kumanay, dinyo ang mga ugali awan ng tiyo makuti kanakan. at wartaksin Di niya, nila imbagbaga ni ka Rostom tayo, tanong mabalin. amin ti agkasto. Di ni kaya't nga agdiginura tayo magkakabagyan. Anya ti kaya ti asawan, Auntie Lenny. Ay, basta paliiw ka kan hagridam ka kaanakan. Sana gaputan na singput ti tao kan Pasan ti kasarta, Ricarda. Nasaya at ti pinsar na. Talaga saan ang nagawid dyan? Ano, dagin sisingput Sana di lang. maray iti kasarta. Tapno maalan na ti Uy, kaya't nga, nakan ka, Jimmy. Luis, tumot ti agkasar, tsak tumot dumartar ay. Ha? Ewan, sa di na banda ti budeng tinagam Nato, dito, awan ka hanay. ng tayon. Ingka Ay, magbis Jay, kita may iti amanda, mailuto Jay. ah. Siya ka pa na yung Ayan ti dagbis kita. puun, ti dagkalama. Masakit nga ro ti ulok arumwa. Di ka- Nagpudot. Nalawang nga ro Agaw awil tinagam. ka nga ro, ta siya tirunwan nga agbis kita riti ka ng tayo. Ilan karon, ti kagudwag. Ipaigdam ni baby, di ta indayon, tabantayan. Pinted mo kuman ati tawid na. Ay, Siya wala. na kailangan ita. Tapasin. Naipanakan pa'y kankwanan ti Sumulata sa tawid ramin na dyan kanya. ta iba. Sa Nasayat nga ro. dumulata. Sapay nangina ti Matulog luti na dito'y po, abanda. pwede, balay ni Jimmy. Ay na, Kan igit ti problema kalsada. ng data. Tinapatan. Limpasin Adu, ti dati mayat na manggata ang agam. Saan Jak ako na kayat ma-stress ngayon ako. iti anak ka. Ken addan, malay na. Naimbag nga oras Balay yun na na ibagbagam.
Dito'y ka dito balay Kayat ko da. asawan. Adan libre. Apag naudan na. Oh, Wen, Apay ka sa ngagnanayon ngagnaid siya, day dyan. asawa. Kasanda ako ko day dyan. Da kayo Ay gayam. na, saan to Ada ka diti apapanawin ni asawa yun Jimmy na. ka? Kaya Talasing mi kumama puti ka ka, sa anak dita. Kan isunga raw ngay na yabak ni Jimmy ngagnaid Gabno na patagti bagayo, Tapno ring. di na papanawin. Wen man, nana, tani. Ada problema iti Kasano inlon ng mga na asawa? kwarta. Ang ibalayan na kumay, ti agbalin nga Hello. asawa na ngay. Wala Ay, na. Sana Dakil magkasawa namin ni Jimmy? nagatatinlon na. Aglak-lakay ka naglon, nuwa saan baraw. apulos anak Kastatin baybayan. bagalagan. Aniya. Nabayag, Manang kasi iba, napsabon damag ko na lang kung kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay, ha? Pinanawan na gaya man. Away. Apay aya. Apay. No, sa Manuti pulin niyaw inlon na, tinaglakwag ay awanay. Ay, dakil agatan Imbayag ka ana ni na. tiutang ka, pinagpaagas ko ide, itiday Takayat mi ang tatang makasarita. Ha? Siyempre, tinangi papa-ospital kadatwada ide. Saan aya? Inggas-gas tusak ida. Nagkakayam ti utak mo. Nakautang at itidak Sala may sa Gapaw iti tinagut-utangam iti panagpapaagas kwarta. ko ide kadatwada. Inwaras mo mutgayam tinaglonam. Tinaglakpak iti daga. kwa. Bayad ka ni Wala. utang ka. Problema mo ti kastoy. Tangay di mo kaya Siniram na trabaho. Bantayan na iti Kasano anak na at siya nasurutan timanggod pati ayan nga ka. to. Ay, gawin na. Kasanungay Ang pagtrabaho, maya. Anyat Pagabroda. pagbayad mo. Pag-abroadan na Kwa. pikasinsin ko nga ang damot tayo Tulungan siya na ko abroad. mga agbayan ng karta. Panawan na kami. Ngay kadagiti anak ka. agasawatan. Kat kapilitan na Pag tadi ka tinulungan ta ko magtrabaho. maabayadan na iti utang ko. Dumakdak ka lang nagiti Tsaka anak iti mabalon. ta awang pala trabaho. Pabalod dak mo jak makabayan. Wala na, pantayan amin na kita Apay na. gaya di mo imbagbaga Patulong adakil ka kayam kailangan. ti utang mo rostom. Mga anak tayo di balay na. Nangususaram aya iti Para tayo inututang talaan di mo mo. kabailan. Basta ipan Intad kumot kang katidad duma. balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Kung tinaigatang Ay, iti surat sagana pantaya, tayo di pare. kasarta. Anya? Diyan tinapanan na iti daddo mga inututang ka. Aniya. Iso ang makitinulong kang agbayad. Daw. Tadwata ang nagnumar ka na iti akwarta, Ricarda. Awan kwartap na Ila ko mo dyan daddo madaga. Ay so tipagbayad ta. Awan igatang ko iti bagas na. Aniya. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa. Anya nga, di gusto di hatap ko, hindi. Nag-impawit na. Nadlaw ko pala idi akaslasan na mapagtalkan titigtig na dahil asawa yun. Manipod na gabron. Siguro lalaki na iyan. Kasado na ito. Anya? Ay, awaga ma. Umawat ka iti kwarta. Ay, kasangwan nyo, aday taparikot yun. No, di na kayo gutikan iti kwarta yun. Kundi palastog kayo, hindi nga da sugar baby yun. Anya nga ita. Di na nga ron Minaysaan na kayo magayam. Iso, masuro na. Ila ko kun ati na dumaadaga Ante, anak ko. Antakadwa ka sa Sa mga iso ti pagbayan mi. Nobya. Ti total. Nairano dakmat iti inut utang na. Nainiknikan nakmat iti kwarta. Ay, san? Ano pa'y nga? Di yung pakibiyangan ti dagayo nanang. Siyak ti matungpal itagon daway. Nakaam-amukin ko. Pagbayad lang, iti utang ti dagayo. Nagkaingan na di tatao. Sala mabaling. Ano babalod kaya nakaw? Kabaybayan niya mabalod ah. Ikaroon na iti inutang na iti pagbaludan. Anya! Lokasta.